Suportado sa mga opisyal sa mga dakbayan ug lalawigan sa Sugbo ang sugboan ng Secretary sa Department of Tourism Attorney Christina Frasco. Subay kini sa nakontrobersyal nga Love the Philippines slogan sa ahensya nga giingong migamit sa mga tourist spots sa ubang nasod. Mipirma sa Manifesto of Support isip United One Cebu Island ang 11 ka mga kongresista, 44 ka mga municipal mayors ug ang mga mayor sa Tri-City sa Sugbo, Mandaue ug Lapu-Lapu alang kang Secretary Frasco. Samtang sa iyang social media post, gidepensahan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang iyang anak nga miingon nga mahal niya ang iyang anak ug iya kining panalipdan sa tanang higayon. Mubarog ug mamaba tungod kay nagtuo siya nga dili makiangayon ang pagtratar sa iyang anak nga kalihim. Samtang sa social media post, gipasalamatan sa Department of Tourism ang mipadayag og suporta sa pagpalambo silang tourism campaign ang Love the Philippines. Kasamtangang gipahigayon ng imbestigasyon sa Department of Tourism sa kontrobersya nga giatubang sa ahensya. Una nang giangkon sa advertising agency ang palpak nga paggamit sa dili orihinal nga material alang sa tourism ad campaign.